sasakyan. Ang pato? Ha? Bumog yun sa ulo. Welcome to AFK Journey. Mag-live daw ko. Sugo ko sa kong asawa. Mag-live daw ko. Di mag-live good ko. Live lang ko sa mga mag-view, sa magtanaw. Welcome. Please follow, like, and share. I-upload na mo sa YouTube pod. Okay, continue na ako sa quest. Nana ko sa Dark Forest.